ko sa inyo hagikan dito. Grabe kainit pero nag-antos mo. Salamat kayo! Sa tinuod lang, ingat ko diri karon. Aron magpahinomdom sa inyo ha. Nakitang mga dabawin nyo, dili mga damak. Pagpubiya ka sa rally, walang ibilin nga basura. Tama, dili! Ano? Ha? Sa? Pero bitaw, hello. Ako, papasalamaton, inaadiri. Sa tinuod lang, diligid ko ganahan mag-atent-atent o rally. Kaya nga kuha yun sa sugod, nga gisuportahan lang. Siyempre ang among mayor, boss na ako dati si Biyahing Duterte, si Mayor Inday Sara. O maging honest lang ko karong hapuna sa inyo. For so many months, undecided ko kung kinsa akong presidente. Magpakatinun-anon lang ko sa inyo. Grabe ang akong research. Dako kaya akong mga pasalamat sa mga vloggers, sa mga isas, Rogando Sasot ka na, dire. Kay daghan kay kong natunan sa mga kay thinking Pinoy, kailangan siguro. O siyempre sa ako ang kaugalingong research. Karon, pasulti na gid nako. Isip ko sa katabawin nyo, higsaman ko para musupak sa gusto kaayo sa Agila. Siyempre dito ta sa Tigre sa Norte. May bagong silang, may bago ng buhay. Sa makausap, yun yung proud Miss Black Boy. Sino sa Montina, nagkasulti. Ang ato ang botohon lang sa mga vice-presidente, si Inday Sara!